So mo na nga mo nawadaan kag paglaom ba? Unsaon man ni mga tawhana, wa na gyud makabadlong ani. Kini mga drug lords nga mga tampalasan kayo. Sus pag abot ni Duterte na nahilom ng layas bitan na day nangamatay itong uban. Labid na nukol mga sugid tigpabinaw. Ang ako kong silingan ingon day, hay salamat na turni. Wa na gyud ang akong budget no na klaro na gyud. Kay sa una imong budget ka na usa ka buwan, gi-budget ko nimo. Adtuon ka kasolisitan ka na mga puwag mata. Pag abot Duterte, ang ilang experience mo na kung ingon nga maglahi tag opinion tungod sa experience. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang kongresista Tiri Ridon ni bana-bana nga mabot sa 215 ka mga kongresista ang mubutar pabor sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Hinahinay na og counting mga kagilaan ang mga congressmen, although karon pang adlaw Lunes, Mayo 11 ang ilang voting ngadto sa plenary. Pero ilang giap-ihap mga higala, doon na may pundo daan nga 55 ka mga congressmen dito mga sukid tigpabinaw sa House Committee on Justice. So dito na mga higala sa plenary, doon na mga higalay ilang gibana-bana nga mosuporta kapina sa usa ka gatos. Mga dunay mga nalistan la inday mga 175 na. Sa to pa sobra na sa threshold nga 106 ka mga congressmen. Straight to the Mo point. nay 1/3 votes mahigala sa 218 ka mga 318 ka mga congressman inday So ang 1/3 niya na mo nang 106 mga sukid tigpaminaw. So nilapas na. Wa pa hinoy formal nga ilang gihimo but ang ilang counting mahigala mauna na. So karong umaabot nga Lunes, formality na lang ang voting dito mahigala sa plenary. O nakakuha na mga higala o taas-taas nga boto matod pa. Nga 175 ngadto na sa 200 ka mga boto. Muna nga certain mga kagilaan si Congressman Tiri Ridon nga ma-impeach gyud si Sara sa lower house. Ilang mapadala ang articles of impeachment ngadto na sa Senate. Kay daghan na mahigala ang mga congressmen matod pa nga mubuto batok ni Vice President Sara Duterte dire sa mga sa lower house nga hisgutanan. Straight to the point. Ang pangutana kung makuha ba ang the same number sa nipirma last year, mo na'y pangutana. Pero ingnon ta may galag ma-impeach ba dire sa lower house ang tubag mahigalan Tiri Ridon nga ma-impeach gyud. Gumikan kay kinahanglan mahigalag 106 sa may gikinahanglan na lapas naman. Lapas naman mga sukid tigpaminaw. Straight to the So ato point. ning tagad-pagtagad mga higala unya kumusta pod ang mga congressmen unsay ilang mga baruganan labot ini mga sukid tigpaminaw. Tungod kay dili malikayan mga higala nga duna gyud mga higalay mga tao nga mo pressure sad sa ilang mga congressmen. Mo na ang mga congressmen mahigala mura og naapiki pod sila mga kahigalaan no. Mo na nga og ikaw may congressman ron murag ma-pressure ka. Dunay pressure sa Malacañang, dunay pressure sa taas, dunay pressure sa ubos. Kay mga tao may gala mo pressure man sad sa ilang mga congressmen. Straight to the point. Pero ang uban mga kigala mga congressmen, ilalampong una-unaon nga ilang sundon ang pressure sa taas, total ka na mga tao, unang-una siguro nila, dugay-dugay pa man 2008 and ken makalimot pa. Ha? Ang uban mga kaigalan, mga unang-una, total, lalayloy pa man ang 2008. Inig-abot na to 2007 sa hinapos-hinapos na muhimo na po kag mga baruganan dito or baka mga stand dito nga pinalahi. Aron mabalik mahigalang trust sa mga tao. Mura lang ilang gidua-duaan mahigalang feeling sa katawhan. Ato sa nihang tagag pagtagad rubutaga sa atong pag-uban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Nang point. atong balikan mahigala kini si Franco Mabanta. Ug atong masabot, pagpermiro pagid ani mga higala atong tan-aon. Daghan ang mga politiko, duol ni sa ilang circle sa mga politiko. Tan-aw nako maayong laki ni maghisgot kag social media. Og moingon ka mahigalag, di man ni anay ka kon bata mo ganin siya day.
Pero may antigo ba? O social media mo isgutan pag padagan mahigala diha. Siya ko'y founder mga kailan ng PGMN. Kining Peanut Gallery Media Network. Ya doon na po sila yung mga anchors na. So dili ni sila ingon nga kwan karon internet ni mahigala nga based. So network ni mga higala dili ni radio, dili ni TV gyud, pero internet based. So naa sila yung mga programs. Na ang hitabo doon na po sa mga anchors. In fact, doon na yung mga beauty queen day nga anchor nila. Ngani doon na kuno'y taga Cebu sad ani nga na anchor sad. Na ining PGMN. Amot unsa gi connection mahigala nga kuan, kay kumaswito kay actually tinuray lang PGMN pag ingon nga nadakpan ng ilang founder kay na intrap. Mapumapoy pagsusi na ko ni day kay di man ko magpakialam sa uban ba. Ala maniubra lang mo inyo din ha kay ningkamot ta sa ko amo diri sa DYHP unsay mo pamaagi. Manang tinuray lang, to be very honest sa mga listeners, wa kay ko kakon PGMN day pagbuto ini usap ko ni kay unsa din ning PGMN? Kay kami diri murabag mind your own business na mo diha, no? Kami diri mo kuan sad mi. No, unsay mo mga opinion diri, amo ra sad ni diri mga opinion basta importante lang gyud. Kana na ang base mahigala sa atong kaugalingong analysis. Namon tay mga anchors diri sa DYHP, ako ni salig ko sa mga anchors. Itagaan to ng mga programa. Ya unsa man ilang gipanulti din may higala ni salig ta nga within na sa ato mga higalang ni follow na sa atong ethical standards pod sa broadcasting. No. Magkalahi-lahi og opinion to mga anchors within mahigala sa atong istasyon dili malikayan lahi man ta kunahuna pero importante ra namo diri sa DYHP gyud nya akong i-emphasize sa ato mga anchors ato mga listeners nga naminaw ron nga importante lang ang imong opinion dili binayran. Dili opinion ba nga mao na imong opinion kay dayto nakadawat kag malita-malita. Dili lang kay ako sa taon-taon na tayo ng radyo makabantay man ko ng inistoryahan may gana kini medyo lahi ning angkoray mo binayran ning angkoray. Ay bawaan man nimo. Mo na nga credibility importante kayo. Kinsa pa may mo salig paminaw nimo. Na kining ato sa DYHP na iba na minaw toron usahay magkalahi ang atong opinion dili na malikayan pero ang amoy kapasalig ra diri nagkalahi tong opinion datay basis nganong nalahi ang atong opinion ug ating kapasalig nga dili mga higala ang cause nga dunay nadawat natong malita. Dunay mga basis example kini bitong naantay mga amigo mahigala sa media magkalahi mig opinion ato akong friend mga kaigalaan nga dito Speakers Network sa una day, magkita may okay kayo. Ha? Nag-abot mi tamig coffee shop, okay man. Dito pizzahan, nag-abot mi. Walay problema nga na amigo ang ato pa nag-amigo okay ba? Unya, respetaray lang ta kay ba sa ko kato sa di sa to binayran gyapon. Kailasan siya nako nga maglahi may opinion. Nay mga local issues pareha mig opinion. Pag-abot national issues, maglahi mig opinion. Pero magkita mi okay, way problema. Kay nga naman kay ba mo ko gato siya di sa tumdawat day. Kay ila sa to siya nako nga di sa kumudawat. Magalahi lang ang opinion nga naman akong tan-aw mo tungod sa experience. Base sa tunay ba ano tungod sa experience. Example, kini sa Duterte bitaw nga isyu. Lain-lain mo tag experience. Na may uban mga higala nga ako kasabot sa ko do na may empleyado sa una nga ang ilang kumpanya na nasilado in town day panahon sa Duterte. Imo po sabton nga natural na suko gid ang Duterte. Imo na sa dili na binayran pero suko lang siya. No? Imo na sa sabton, malahi itong opinion. Ang amo sa experience dire, labi na dugay ko puyo ni mga squatter areas may gala Cebu. Kahit sabot sa tama, kasabot sa ko nga pagkalisura ng mga drugs day. Lisod kayo, grabe gyud kayo. Wa man ko magpuyo og subdivision. Pag estudyante pa ko may galhantod kuan sabot gyud ta ba? Pagkapaitan na lang. Anya ang safety ba? Grabe ang grabe ang imong nakit-an bitaw. Sumuna nga ang masa lahi ang atong opinion og usa ka tao nga suko ni Duterte og laban ni Duterte dili na mga binayran. Pero naglahi ang opinion kay example na akay imong balik ito dunay kumpanya may gala nga nasilado panahon Duterte. Doon na pud mahigalay iyang uyuan nga drug lord namatay panahon Duterte. Laban mag-isa, iyan yung tiyo yun inaikin. So, sabdo na nako dito siya binayran, pero suko yun siya kayong digong. Nakinipong masa, kanto naka-experience mga kagalaan nga,
Grabe kadaghang adik. Niya ay mga drug lords hawd kaayo. Sus Ginoo ko. Unya mura kag wa na kay paglaom ba? Murag kita na lang mamiingon nga duwa tay mahimo bangga tanan nila. Mutug-an tas pulis, ang pulis pod konektado day. Wa na gyud murag wa na tay paglaom. Kita na lang maoy maningkamot na imong pamilya imo na lang instruksyonan nga uli mo sayo ayaw mo pagabi kay daghang adik na naay mga drug lords mga abusado kay wa na gyud makabangga nila. Nya ni abot ang panahon nga lalabi na kanang kwanday. Sus lahi mo nga subdivision, good mo nang dili sa ka-relate kayo kanang subdivision nga, puyo ka high-end subdivision. Wa may mga tao nga to nga, mga adik bitaw mo kalitag pang solicit sa inyo. Katong amo may kaling gipampuy-an sa una, adtuon kang mga adik, may nga sir, mag-solicit mi sir, kay mag-basketball mi ana, mura sa kagkuan ba? Pero ang mga mata, murag lansiyang o mga mata. O di ka mo hatag nisto, delikado man. So may tabo hatag ka. Nya, hapit man kadabuan mag-solicit. Ako kung salingan god nga kuan ingon nga, paitan hitabo ato ni wala tay himo ani ko ato na sa atong isumbong ko sa asa dapit makuyawan sad kang musumbong kung kinsa kay wa tay masaligan dito basig konektado sad kay hitabo pa yan nana daghan kay kog mga nahibaw ana mga higala sumo na nga murag wala kay paglaom ba unsaon man ni mga tawhana wa na gyud makabadlong ani kini mga drug lords nga mga tampalasan kayo sus pag abot ni Duterte na nahilom ng layas bitaw na day nangamatay itong uban labid na nukol mga sugitig paminaw ang ako kung salingan ingon day hay salamat na turni wa na gyud ang akong budget no na klaro na gyud kay sa una imong budget ka na usa ka buwan gi-budget ko nimo adtuon ka kay solisitan ka na mga puwag mata pag abot Duterte ang ilang experience mo na kung ingon nga maglahi tag opinion tungod sa experience mo na kung iklaro nga diri sa among Sibianan DYHP RMN Cebu mo na ang atong Puriyabuyag, kita'y credible ta, overall number 1 ta, diri sa Sugbo, gumikan mga kaigalaan sa atong pag-amping sa atong credibility. Ha? Straight to the point. Nauso na ng social media, pero dili sa ako di sa kumusugot na nga, basta lang, nala, play lang tag mga social media na, aron lang yun nga, mo engage sa, ayaw lang. Media man ta. Daghan may mga complainant sila na mga magtiayon, manag-uya ba na nga mag-away, dili na mo pasabungon on air nga naman, dili man may mag-apas lang nga, aron mo engage ayaw. Tanaw na to og unsa man nakatabang bata ba sige tayo nakaguba nila. So amo na mahigala gina-screen. In fact, katuliging complaint mahigala sa sitiyo day nga kwan, March 19 pagud to. Unsa kadako gud sa time nga among gihatag, atong tawagan dito sitol ni dito basig danig of air lang. Inana March 19 pa nya unsa man to na discuss mayo na gud. Gumikan kay atong gitan-aw ba unsa ba nga higalay butang din ha nga kitang media nga maka-deliver gyapon ta sa atong pagka-media. Kini magud mga kaigalan kalain aning hitabua kung atong tuuhan ang NBI ha. Lahi man gud ni mahigala ang side pod nila with due fairness ni ining Franco mabanta sa PGM ningon siya nga gisit up ra sila. Pero ang NBI lahi mga higala ang ilang version. Unya naapoy mga ebidensya. Diha na magud ang problema ron. Kay mo tan-aw magud ta sa mga ebidensya. Ana hitabuan ni naghimo sila mahigala og investigative report 90 minutes. Mga anomalya ni mga higala matud pa sa flood control projects. Diin ang involved ini mga kaigalaan si Martin Romualdez. Straight to the point. So kana og mapagawas ng maong video mas maayo. Ipagawas ng maong video. Atong i-treat na nga separate na. That is distinct and separate nining issue sa entrapment. Lahi ning entrapment nga issue, lahi ng issue ni Romualdez. Puslan man nadakpa na mo, ipagawas ko no ng 90 minutes nga video. Kay mauman na gikahadlukan ni Romualdez, matod pa. So nagpreparar sila og expose, nagpreparar sila mahigala, dugay-dugay ko no nag-investigate ni day, mga 5 months gani ko no. Ilang gi-videohan, gi-investigate, kompleto mga dokumento. Production kini. Nga kung mugawas ning maong video mga higala, maguba si Romualdez. Kay siya mga kagalaan maoy utok ni ining kinawatay sa flood control. So kada kung mapagawas, halay pagawas. Ako mapilgi ko mananghid ko dahil nga ako i-play na dali. Og naa ng 90 minutes ka video. Pero kaning issue sa entrapment, that's another issue sabday. Duha ka issue ni. Ang nakadako ko din Romualdez may na-involved. Sus, pag-abot ni Claire Castro mahigala sa iyang briefing, iya man na mahigalang gipahid sa mga Duterte. Dinisamot o kadako ang issue kay pagpanggawas na ron sa mga ebidensya. Dili man na
suod sa pamilyang Duterte, suod man sa pamilyang Marcos. Straight to the point. Dito na mga higala ng gawas. Nga ato nga evaluate yung mga pictures ha o mga videos. Kining hitabua, naghimo sila 90 minutes nga expose nila sa mga anomalya mahigala matod pa Romualdez. Gipadad ang nag-teaser day. Matod pa, gipadad ag patikim ba? Gipadad ag video nga patikim lang, teaser dito nga, mao ni. Nakita dito, ang usa ka beauty queen, day mo nang maingon ang NBI nga apilo nila og imbestigar tong beauty queen nga usa sa mga anchors ining PGMN ilang apilon may galag patawag kay nganong didto tuwa man siya dito sa video nya gisend gamay lang patikim lang ug mo'y gikahadlukan ni Romualdez matud pa nya di ami dire video expose ni sa anomalya sa flood control pero muhatag kag 350 million dili na mo ipagawas ni. Straight to the point. Mo nay facts, mo nay gisulti sa NBI. So si Romualdez, sa kahadlok na Romualdez, doon na gyud siguro gikahadlokan po si Romualdez. Nganong may sakay man siya ni day. Kay kung wa gid may anomalya diha may Romualdez sa man ang video ha. Binuay pagawas na, dili kong bayad. Ngano man nga ni kiskis man sa Romualdez. So pag ingon mahigala nga 350 million, nihangyo sa Romualdez nga, pwede ba 300 million lang? Mahala day denom kay ingon kag matay ka mao sa mga warta ni mga tawhan na kung tinuod man galin niha. Paspas ing kwartaha day ni store kumaon. Ha? Di po ka makaingon dili hinaguan dili sining tanday kay nahago sa himo sa tanay. Unya, singot po sila oy limang ka nagma-intrap. Sa moto nga tungod sa kadakong kwarta nga 300 million. Ningon nga sige, pahangyoon lang biska 350 million, 300 million lang in four tranches. So kaupat ka hugna ang paghatag. 75 million kada hugna day. So kaupat ihatag tag 75 million. Ang unang paghatag tulo ka malita man day nasudlan sa 75 million. Ha? Moto nga nagsabot nang okay, muhatag ko 300 million in 4 tranches. Unya, na ako'y mga tao, ato mga tao mo ulay mo hatod dito sa malita. Tulo ka malita kini mga higala ang gihatod. So nagsabot na mahigala mo ni tao ni Romualdez ana. Wa sa kibaw nga kadtong nagpaila nga tao ni Romualdez taga NBI naman di ay. Straight to the point. Sus. Wa nila damha mahigala. Maayong pagkasabot, niadto pa sa mahigala sa usa ka hotel dito sa Makati nagsabot pa. Kamao sa gyud hangay wa pa gud na dawata dayon sa hotel ay. Ningon gud okay. Niata sa mag-meeting sa hotel. Anya nakig-meeting yun ang founder yun. Nga mo kini si Franco mabanta. Pero wa niya dawata dahil ingon nga adto lang sa Pasig Country Club. Tua dito si Jimmy. Ha? Dili ning Jimmy atong gwardiya ha. Ikaw Jimmy sikat kay kaning issue ha Jimmy. Usa ka high-end hotel nag-meeting sila dito sa Makati. Ya kini man guday bisa pag may kag sit up okay lang mao na defense mahigalang sit up pero ang mga CCTV makita mo dito gud meeting mo sa hotel ha unya iyang ginsaksyonan ang mga agents nga wa sa magdahom nga mga agents sa NBI nagtuo sa mga taong Romualdez iyang ginsaksyonan nga i-deliver ang kwarta ngadto sa Valley Verde Country Club Pasig man nila Pasig Country Club tuwa nagpaabot si Jerry si Jimmy ha tuan paabot Jimmy, iyang kauban eh. Og unya pag abot dito nya sige mag-abot dito. Unsa man na si Jimmy nakakuan sa may sulot, nakamas na, naka-jacket. Duha na sila kabuk na naa. So kana nga mga istorya purbida. Although inosente pagyapon sila sa pagkakapal, they are presumed innocent pa ha. In fairness nila mga sukid tigpaminaw. In fairness nila. So gipahigayon ang entrapment operation didto na mahigala na entrap kining hitabo aron na ato ning tiwason ning hisgot niya kay gisinyasa na magustong technician nga diya na kuha na kini ang Manila na unsay nakadako ini kay involved si Romualdez unsa pa nakadako ang press conference si Claire Castro na among gini mahigala hinong Claire Castro kini ko clear ko di man ko mutubag lang nga mutubag ang iya mahigala inigtubag niya attack mo dayon sad no
So ato ning isgutan mga kaigalaan. Nagpakita sa mga pictures ang mga tao ang netizen mo sa ni pabaha na yung mga pictures nga mga videos pa yun. Ngayon anak kasuod. In fact, birthday mahigala ining Franco Mabanta didto mahigala ang magtiayon nga si Bongbong Marcos ug si Lisa Marcos naghag pa gyud sila. May pang pagkabiso-biso. So sila mo suod ay. Atong isgutag tiwas si mahigala. Standby lang una alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Atong balikan may gala si Franco Mabanta. Kini mga kaigalaang maoy founder aning PGMN. Kini ni ang Peanut Gallery Media Network. Ato nga balik-balikan mga sukid paminaw. Kini maong panghitabo di na entrap ni siya mahigala sa mga sakop sa NBI. So kining kasuha lahi ni nga kaso ang entrapment atong gisgutan pero ug mapagawas nila kanang video mahigala labot ni Martin Romualdez atong evaluate kung dunay mga bisis ato sad mahigala ang hisgutan. So siparet nga kaso na kanang kang Martin siparet na nga kaso. Unya si Martin nga dunay siparet nga kaso iyang gipadakop kini mga higala si Mabanta siparet po ng kasuha kay entrapment man na. Muna nga atong pagtratar ng kasuhan, lahi ning pagdakop sa NBI, o mapagawas ng video nila ni Mabanta, lahi po na. Muna ang ni-ay statement may gala sa Mabanta, ato ning basahon lang statement sa pagkakaroon, ano? Aron nga maibaw-an nato may gala unsa pod sa ilang side. Kay ilang side may gala, miingon man sila nga sit up lang ning tanan. Pero ang NBI mi-insist nga dili ni sit up, o dunay mga ebidensya ang NBI, nining mao mga higalang pag-entrap. So akong balikan nga ang gihimo sa PGMN pinaagi sa ilang founder o mga kaubanan nagpreparar sila mga higala og production nga 90 minutes matod pa mga kagalaan og naa diha ang ilang expose batok mahigala ni Martin Romualdez nga mao mahigalay pinaka-mastermind sa flood control project. Straight to the point. Kung naatanan diha, labi na karon nga nadakop na siya day, may mayog iyan lang ipagawas na. Puslan man. Ha? Puslan man. Kay ang mga kamera karon nakatutok ron ni PGMN founder Franco Mabanta o iyang mga kaubanan. Ba't kung mugawas ni maong video, mahimo ang mugawas ni maong video batok ni Romualdez, mahimo nga mapuhalan kining entrapment operation. Pwedeng mapuhalan, pwedeng maduha, mabahin ang atong atensyon day. Di ara mahigalang entrapment, muhisgot sa entrapment, muhisgot sa tanga, di ada gyud anomalya si Martin kompleto man dinis mga dokumento. Mao day ni nga hadlok sa si Martin mahigala mo bayad sa siya. Kay kini mga kaigraang pagpangilkil nila matod pa sa aligasyon. Although balikon ako as of this time they are still presumed innocent until proven guilty. Kinisa si Mabanta mahigala because they are invoking nga na-sit up la sila. Pero ang NBI miingon entrapment yun ug doon na ebidensya. Sa pagkakaroon mahigala atong gituuhan asa ang ebidensya. Kay sila si Mabanta wa pa man makapresent og ilang kaugalingong ebidensya mahigala. Ang ila is general denial lang niining maong panghitabo. So ang hitabo mga kaigsunan dili ni sa sakop sa mainstream media. Ang ilang gihimo doon sa network mga kaigsunan internet based ni. So doon mga anchors mo pick up sa sila mga issues mga sukit tig paminaw labot sa politika o uban pa. Unya nahitabo mga higala nga dunay problema sa nasod, kini legitimate ning ilang issue mo na nga o panalitan mugawas ni mga higala nga maong video nga 90 minutes. Atong itatar ni nga lahi ni nga video. Legitimate man sa nga video mga kagalaan. Og tinuod nang dunay ebidensya batok ni Romualdez, ato sa natukion mga kagalaan, ha? Mas may mapagawas sila na nya atong hagiton si Senator Ping Lacson og iya ba nang i-trigger iyang investigation labot ana day. Ha?
Kay naman kuno, kumplito man sila mga higala. Puslan man nga gidakop na mo karon, asa may maayog inyong ipagawas na. Straight to the point. Buhan mabahin ang atensyon sa publiko. Maduha na ang atong atensyon ani, diapay entrapment, diapay kang Romualdez gyud nga mao'y main nga hinungdan. Ha? So kining ilang style kung atong tuuhan ng NBI naghimo na sa production na ang mga anomalya pero ila mga higalang gihulga si Romualdez nga kining maong production na mo ready na ni para i-post, ready na ni for airing, but mahimo ning mapugnan kumuhatag kag 350 million. Straight to the point. Ako asang kwartaha day no. Kuyawa sa nang kuano eh. Lingo-lingo mo sa tanistor kana kung tinuod ha, kaya naa magikwartang involved. Unsa man ni paglusot nila karon nga naa magikwarta nga nakuha. Unya naa man gyud si mabanta, nasakpan man gyud mga kigalaan nga nidawat sila sa kwarta sa mali-malitang kwarta. Unya kini mo transaksyon gabi man ni nahitabo indekin. Straight to the point. Unsa man transaksyon na mo kantidad 75 million imong himuon sa gabi day. Bisag mo palit kag kondom, palit kag yuta, palit kag kuan, may man may office hour na at ugma puhon na lang nito tiwason. Kanang adlaw, kanang office hour. Ba't kining gabi mga higala kada daan nga gihimo ang transaksyon na ng gabi medyo makaduda gyud. Kini ato ha, way pabor-pabor nga analysis ni mga kaigalaan. Irregular kanang transaksyon nga himuon anang gabi dako. Unya, ang paghatag sad mga higala cash yun kwarta. Dili gyud inday kanya yung manager's check ba? Manager's check ba ka ana? Kay aron nga dili na ka magdala kadakuan ang kwarta 75 million. Tulo ka malitang kwarta, Hesus Ginoo ko kang ngilngig ana. Tulison pala mo hinuon anang kalakiha inig magdadaka ng kwartahan ni store. So highly irregular kini nga transaksyon aton tiwasog isgo taho man lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mga kagalaan, kining maong sitwasyon. So kining ilang pamaagi, kung ang NBI mga higala nga narrative mo itong paminaon, naghimo sila production, naghimo sila investigation, sila si Franco Mabanta o mga kaubanan sa PGMN, Peanut Gallery Media Network, unya ilang gigamit sa pangwarta. Straight to the point. Mao ni ang allegation mahigala ni Martin Romualdez o mao ni ang narrative sa NBI. Although, ang narrative mahigala himakak ni Franco Mabanta. And they are still presumed innocent until now because wala pa man mahigalay conviction gikan sa korte. Pero ang mga ebidensya nga gipresenta sa NBI medyo semi-ipit. Kini mao mga ebidensya. So gidakop sila without a warrant of arrest because naaman sa entrapment operation. Maigo siya og wala warrantless arrest. Entrapment man. Wa sila kabantay nga kini si Martin. So kining ilang dakin kung atong tuuhan ng NBI, maro-maro ning ilang gihimo. Naghimo sa production, ila mahigalang humana ang production na ana. Ila mahigalang i-communicate sa Martin nga di ay among i-on air na para posting yan expose ni. Pero kung bayad kag 350 million, dili na mo idayon ning mao expose. Mao ni ang gihimo. So si Martin willing nga mobayad instead mga higala og 350 million, niingon siya nga muhangyo sa 300 million. Gipahangyo in 4 tranches. So kaupat nga hugna ang paghatag. Una mahigala ni adto milabay nga Martes 75 million. Dako ang mga kwartaha day. Kana daan questionable daan ba nga kani way pabor-pabor ha. Klaro-klaro lang analysis ba. Kanang transaksyon himo og gabi bisag legal pa na nga transaksyon day. Mo na dakong question, unsa ditong transaksyon na kung dili na mga kagalaan entrapment kung set up na nga operation. Kung gi-set up sila indaykin, nganong gabi masan nganong sa mga transaksyon nga gabi. Ug mupalit kag yuta ni store, palit kag gabi anang inana kantidad kwarta. Ingon juga ugma lang kana ato lang itunong na banking hours. Ha? Ug mupalit sa kay inana kadako nga kantidad mag-manager's check na sa kaindekin. Buhan ang transfer ba o dunay cash gamay then ang manager's check na dayon uban. Kadakuan ang kwartaha mga kayo. Malita ko gisudlan. Tulo ka malita. Ang gisudlan sa 75 million kay kaupat man nila i-deliver.
So, na-entrap sila. Pero nga naman lagi lang nga si Martin Romualdez po, nisugot man sa dana. Sa tupanaan sa gikahadlukan si Martin, giday. Straight to the point. Kaya pa, sindan ko si Martin, matulpas na nakuha ang report, sindan na siya mahigala og teaser, doon ay patikim gamay ba? O, di o? Sumurag na kuyawan si Martin, ay, delikado man yung kalakiha. Labi na ang ombudsman, mga kagalaan kay under investigation si Martin Romualdez. O bugawas ang mga video. So, aron nga di mo gawas ang mga video, willing si Martin muhatag og kwarta. Maro-maro day po si Martin, kay pag ingon na sa willing kumuhatag kwarta, gisakay-sakayan na sa day niya Endekin, nag-abot yun ang mga maro. Kung kana atong tan-awon ba nga, atong paminawon ang narrative sa NBI ba? Kay sako na lang gingon, highly questionable man ang gabi ika nga mag-transact anang kadako ang kwarta. Wa pa kay ko kadungog day na malit og kundo, na malit og sakyanan. Palit kay sakyanan, di mapud pwedeng palit kay sakyanan ang gabi eh. Inanan ang kagabion nga, lawom ng kagabion. So doon nagi kakulian. Unya, plus kini pang mga ebidensya sa NBI. Kini si Martin po, maro sa di ay. Di sa di mo madali kapindawon sa Martin dahil kay maro sa kunang daan. Kana ka lang gani iyang katuyang statement lang gani mahigala labot sa korupsyon. Ingon mga nga puwa, man ko na sa takluban, wa ko na mga projeka. Ha? So anticipated na niya daan eh. Bahala na ito mga congressman dito kuban niya, mga bulyaso mo ba sa ako di? Ay, kita nagkatawa mahigala. Advance kayo mahigala si Martin. So pag tawag pa, gitagaan nag-teaser matod pa sa aligasyon, Kuya Juan Martin, hangyo siya, pero ni kontak sa NBI nga, iyang ipa-entrap. Kining founder sa PGMN o mga kaubanan kay gipangayuan sa kwarta. Asos. Operation ng NBI, mga sukit ng paminaw, ang gika-istorya dahil nila mahigala ni Franco Mabanta, di na di ay mahigala tao ni Martin Romualdez, na nagtuos ang tao ng Martin Romualdez. Taga-NBI na may minister. So may pagkato mga tubang ninyo diha. Kay permirong meeting nila anang adlawng Martes, mga sukit ng paminaw. Dito man sila mag-meeting mga higala sa Makati Hotel. Pag adto na sa Makati Hotel, ang ilang gika-meeting yun, si Mabanta yun eh. Si Mabanta yun. Dili yun yung mahigala ba nga, founder sa kuwan na. So sila yung meeting. Pero ingon sa Mabanta nga, adto ihatag sa Pasig Country Club. Tuat sa Jamie nagpaabot dito. So kamausagin mo kanday, wala ang dawata diha dapit sa kanang hotel. Wa, ipaadto pa dito. Unya, naay tao siya dito, nga mo imudawat sa kwarta. Pero sila na si Mabanta, tuwa po dito sa Pasig Country Club, naaslay usa ka room dito. Nga dito sila mahigala sa pagdawat sa kwarta, dito sa gawas, nga tulo ka malita, gida dito makaigalaan sa function room, nga tuwa nagpaabot ang si Mabanta o ngayang tulo ka mga, duha ka mga kaubanan, tulo sila, kaya nisugat sa kwarta, mahigala duha man. Dakop dayon pagkahuman. Mao ni anay tabo sa entrapment operation. So katawas Martin Romualdez ni kalakiray, dakpan lagi mo. Ako inyong pangortahon ha. So ko Martin siguro day kini magod og inani nga klase sa kuan indekin tinuod ning pangwarta ani. Di nila lim sa daha kay panalitan ka ng 90 minutes nga kuan unsa man na dili namo ni pagawas taga imig kwarta. Panalitan kung naka kay karon magod internet magod indekin kapipis ra magod. Unsa man na imong ihatag ang USB darang USB o. Nanay ang among expose. Pero ang problema na naka-copy paste na sila dito sa computer. Nya doon na nilaghan nga ko na og panalitan mo gawas gihapon unsa may mahitabo ana bisan nakahatag na ka. So dili lalim ning ko ana. Apuslan man mahigalab padakop Martin. Straight to the point. Nakaron amo ni mahigala ang pag atong i-review gamay ha. Asa man to ang pagdakop names. Ito primero katong tibok video kana. Ato balikan gamay. Sige daw. Audio. Audio dong. Okay, gamay lang ha. Ato sa adjust mga higala. Okay. Sa audio dong. Pagsabot pa nila dito sa Makati na eh. Wasa magdahom nga yung ikasabotan eh. Taga NBI na di ay. Nagtuo siya bagman ni Martin.
Okay, mo na niya mahigalang operasyon na. Audio dong. Nani audio? Sige ko no. Mo na ni anduha nga nagpaabot. Kay Jimmy man og kwan. Mo'y papaabot mga sukit ti paminaw. Dito sa gawas nga bahin. Kay ang iya mga kaubanan mahigala 5 man sa tanan dakpan. So ang founder plus 4 nga mga nadakpan. Asa man yung audio ani dong? Makakuha ng audio? Walay audio ra? Sige. Okay, so muna ni mga kagalaan na videohan ni sa NBI. So naa si Jimmy og kining usa nga kauban niya nga mo inisugat didto mga sukit tig paminaw. Paghuman og kuan sugat nila mga kagalaan. Si Sirano og si Gallardo mo ni dawat. Unya pagdawat pa gida kining maong malit-malita ngadto na mahigala sa ilang kuan dito na sa ila mga higala function room. Ay, Kani. bigat talaga kain yan. Okay. Money. Money ang pagtawag cellphone dong, no? Yakas mga ng konti. Kana mo, mali-malita. Magbela ka. Magbela ka. Gidagi mga mali-malita ang kwarta. Pagdana, sundan na nila. Everyone inside. Face the wall. Everyone face the wall. Hands on the wall. The word. Meron ako. Nakon. Para nyo naman, sir. Tawag yun, sakpan yun. So, this is an happening operation. As you can see, pwede namin kinuha kanina, pwede ka namin kunin. Pero we waited for the production to be, nasapos to be consummated. Okay? Ang iyang positive yung malita. Dakop niya dito. Kani ang nakapink na taga NBI. Mo ni ang istorya, mo rin nadakop niya. Dakpan, si Franco Mabanta. Sino yung isang tumanggap ito? Si Jimmy. Dalawa. Dalawa. Bro. Okay, mo na yung tapong ka mahigala. Napusas gud sila. Sus, wawa aning kalakiha oy. Although may ilang ingon ha nga sit up ko nun pero bida. Mo na yung mga kwarta mga sukit tig paminaw. Naa mahigalay mark money katon tinuod nga kwarta ang uban na budol money nagipanggamit daykin. Kadaghana gud na mahigalang 75 million. Pero ngano isugot pa mo lagi si Martin ana. So na gikahadlukan si Martin sa gyud. Okay, so muna nang hitabo ang mga sugiti paminaw pero kining tawag nila sa NBI asa man tong cellphone names. Kanang padung pa sila ito sa Pasig country club mo na hitabo gitawagan og balik si Franco. Okay, asa mong audio nito. Kaniyo. Hello? Hello sir, apo. Hello sir. Malapit na kami sir. Dito sa ano na kami? Siguro mga what? Okay, gamay lang. Paano bang ano naman yun sir? Tao mo naman yun. Paano namin siya paano ko papakilala? He's there lang, naka-face mask. Siya lang tsaka yung isa kong kasama na naka-face mask. Nandiyan lang sila. So you can just drop off the bag there. It's very, very easy. Papasok mo sa driveway. Paano sir? Bigay mo lang. They're my trusted people. Sa kotse sir? Or paano ba? Ha? Idadalap sa sakyan nila? Paano sir ang ano sir? So yung tao ko bro, nandiyan lang. His name is Jimmy. Yung dalawang tao na naka-face mask. So you can just see him. Pag mo dyan, just say Jimmy, and then he'll receive the bags. Bali, Very simple. Ilan sila sir?
Dalawa, pero kain lang yung tatlo. Dalawa. Okay po. Kasi ano to, sir? Tatlong maleta. Kaya yung bati. Okay, it's okay, kain lang yun. Don't worry about it. Tapos anong suot, sir, na damit? Alam naman nila ako na tatlo yan. Okay. Anong suot na damit, sir? Naka-jacket parehas. Jacket. Sige, Tsaka sir. basta yung naka-face mask. Okay, sir. Sige, sir. Sige, sir. So tatawag ako, sir, kay Jimmy, no? Pagdating. Tama, sir? Ano yan? Sorry? Tatawagan ko si Jimmy pagdating namin. Si Jimmy, yes, correct. Okay, That's sir. right. Tawagan mo Okay, lang sir. Sige, sir. Thank you, sir. siya. Okay, see you. Okay, bye-bye. Okay, sir. Okay, see you. Jesus, Ginoo ko, entrapment man di ay. So kini ila maro nilang gihimo kung atong tuuhan ang allegation sa NBI, ha? Mo ni allegation sa NBI. So sa to ba kung atong tuuhan ang NBI, maro nilang gihimo gipangwarta na si Martin. Si Martin sa outsmarted sila Martin day. Tan-aw Martin maro mo ha, labaw pa sa ko maro. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, atong balikan. So nadakpa na sila sa NBI. Karon pagkadakop sa NBI ni pagawas og statement ang PGMN kining Peanut Gallery Media Network. May pagawas og statement mahigala og mao ni ang ilang statement atong basahon na kasama ang names. No? Okay, ni mao ni mahigala ang statement sa PGMN. Atong basahon hinahinay lang kay parang atong hubaron sa Binisaya para nga klaro ginato ni atong kuano. Kasabot naman mo mga kuano pero ako lang hubaron para kuan na to, paningkamutan ta lang. Sumatod pa sa Peanut Gallery Media Network, PGMN. We are innocent. This was a setup. So kami mga inosente o kini usa lang ka setup. Matod pa. Unya sa first paragraph gingon over the last 5 months PGMN completed immense, comprehensive, painful research on the breathtaking national corruption of Martin Romualdez while he was Speaker of the House. Sa Binisaya pa sa niaging 5 kabuan ang PGMN. Kami sa PGMN naghimo og kumplito, laom, komprehensibo og dugoon nga mga pagpanuki-duki sa makapanghingangha nga nasudnong korupsyon ni Martin Romualdez samtang kini pa mao ang Speaker sa House of Representatives. Samtang siya pa kuno ang Speaker sa Ubos Balay Balauranan. What we have is devastating. Kuyaw ani day. Kung ani kanang ilang admission nga naagyon sila ilang gihimo. Unsay naa namo makaguba. Matud pa. So kini di ang maong video may makaguba ni Martin Ha? Unya matod pa di may gala, the episode was filmed several weeks ago. So kini kuno maong hugna gi-record na kini, gi-film na kini mahigala, gihimo na kini pipila ka semana ang nakalabay. It has been fully edited. It is 90 minutes long, packed with hard evidence and ready for release. Straight to the point. Mura na nagsalida mga kaigala ang maohon nga kuanday nga 1 hour and 30 minutes nana 90 minutes ang kasagaran. Mura na mahigala kuan mga salida ba nga normal nga mga salida bitaw kasagaran na indaykin ka mga Hollywood movies 1 hour and 30 minutes ang uban pod mo 2 hours. Ambot ka ang kuanday katong The Devil Wears Prada. Mura sikat man ang maong salida ron mga kaigalaan. The Devil Wears Prada. Inday maris kita na kanaday. Naghamay ni sulti-sulti pero depende siguro na. Nya pagkahuman kini ang matod pa ini mahigala murag labaw pa tos 90 minutes. Kini iya 90 minutes ni. Sa to pa parihanig movie mahigala nga gi-edit na kini 90 minutes ang gitas-on gi-edit na og puno sa mga hard evidence and ready for release. Andam na kuno kini mahigala nga ipagawas. That is why this is happening. Matod pa. Mao ni hinungdan nga mauni ang mga nanghitabo karon. There was no extortion. Matod pa na. Why pagpangilkil? There were 0 threats from us. Walay bisan usa nga pagpanghulga gikan kanamo. That's all bullshit. Matod pa.
Kanang tanan pulos mga bullshit. The evidence provided showed one side of the story. We committed no crime and we can prove it. Sa Bisaya pa mga kagalaan, ang ebidensya makaprobar ni ana nga kini usa ka one-sided. One-sided nga istorya. Nagpakita usa lang kahabig nga maong istorya. One-sided. We committed no crime and we can prove it. Wala kami nahimo nga krimen o makaprobar kami ni ana. Ingon siya, Romualdez did this to silence us. Why? Sa Bisaya pa kini si Romualdez, iyan ang gihimo aron pagpahilom namo. Ngano? Mao ni sa pasabot mga kagilaan. Tiwason ako basa gingon re. Because the timing of the release of our expose would leave him in a desperate situation, particularly with his vast current troubles, with the ombudsman hanging over his head, as President Marcos signals that he's clearly listening to what the whole country wants and is at last willing to hold accountable the man widely believed to have sabotaged the first 3 years of his administration. Straight to the point. So kung imong tan-aw ni ato analisaron ning maong side nila kanilang statement, angkon sila day nga naa sa 90 minutes nga programa nga ilang gihimo. Unya kini devastating makaguba ni Martin eh. Unya mao na hinungdan nga gihimo ni Martin nga gisit up sila, dakop sila. Mao ni ang gihimo ni Martin tungod kay ang timing. Tungod kay ang timing sa maong pagpagawa sa expose, mubutang kaniya sa desperadong sitwasyon. Matupas Bisaya ani ha. Ilabi na sa dakong problema nga giatubang niini sa ombudsman. Tungod kay karon naghatag na og signal si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga maminaw kini sa gusto sa tibok nasod og karon andam nang mupapanubag sa tao nga gituhuang maoy ni sabotahe sa unang tulo ka tuig sa iyang administrasyon. Straight to the point. Niining puntuha mga kigalan, iyang giabsulto, walay labot si BBM. So, sa to pa, iyang gispels BBM, ani ha, nga statement, ang iyang gitira na si Martin na Si Martin ba, mo na nga kining pag-react, mahigalang Claire Castro, lahi ng iyang reaksyon. Kaya luwas man si BBM, aning statement sa PGMN. Iya man giluwas si BBM, ani. Kining nga statement. Nyaton tiwasog basa, giingon diri. Days before our arrest, mga adlaw sa wa pa kami madakop. We had been privately warned multiple times by powerful close friends who were aware of the situation that there is legitimate concern for our physical safety in that any or all of us could be hurt or killed by hitman. Pipila ka adlaw sa pamigidakop, gipahimanuan naming musulod sa gipahimanuan mi sulod sa pipila ka mga higayon sa mga gamhanang higala nga nasayod sa sitwasyon og dunay tinut-anay nga kahingawa sa among pisikal nga seguridad tungod kay posible kami nga mapasakitan o mapatay gyud sa mga tirador. Mao ni ang iyang gisulti ha. Atong tiwasog basa. In light of this, even before the arrest, I gave specific, explicit instructions that if anything, literally anything, be it fatal or injurious, happens to any of us in any capacity, our legal teams and trusted allies are to fully publish the 90-minute expose on every major social media platform for everyone in the Philippines to see. Sa Bisaya pa mga kahigalaan, subay ni ini bisan sa wala pa mi gidakop, nanugo na kong daan nga kung dunay mahitabo namo, maangol man o mamatay, nga ang among legal team o gisaligan nga mga kaalyado, kinahanglan nga mupublikar sa 90 minutos nga expose sa matag major social media platform aron makita kinis katawhan sa tibok nasod. Mao ni ang gisulti. Pero kondisyonal man ni pagkasultihan nga kung dunay mahitabo namo i-expose namo na. I-expose na nandaan kay aron nga mo appeal Miss DYHP. Mo-appeal mi diri. Mangayo ko og permission ninyo. Mo-appeal ko pasalida ana.
aron nga makakita ni ako mga followers. Followers na mo sa DYHP Facebook. Akong followers, akong kagulingong Facebook page. O ingon man akong YouTube channel. Mananghid ko daan. O ipagawas na. Para nga itong ma-expose si Romualdez. Kung tinuod man ang kang Romualdez. Pero lahi ng kang Romualdez, lahi po ng entrapment. Ato, ganing ibalansin ni pag hisgot ni Nestor. Unya, matod pa niya, giingon pa dili mahigala itong tiwasog basa. We at PGMN have always taken profound and sincere pride in going after the bad guys. Kami sa PGMN kanunay nga laom ug sinsiro sa among pagpanggukod sa tanang dili maayo ug mga binuhatan. Kuyaw sa nilang ko na, walang katong mga bad guys ay. Kaya mo rin Romualdez, gukuro ni kay bad guy ni mahigala. Matala niya, bad guy ni Romualdez kay gaps outsmartan mo, marukoy pa sa Romualdez ba? Inyo day kong pangortahan, pangilkilan ko niya. Sige, muhatag ko, pero padakop. Padakop sa mo. Yesterday, we made difficult choice to go after the worst of them all. So, muna yung katong pagkagahapon at kunong pa-referred to Tuesday, gihimo na mo ang pinakalisod nga choice. Pinakalisod, mahigala nga desisyon. Paggukod sa labing dautan nilang tanan. Matod pa. And now we are where we are. O karon ni anami kung asa nami. O karon ni anami og ania kami karon kung mao kini ang among kuan, no? If this is the price to pay to do what's right, kuya there. Kung mao man gani ang bayad sa among paghimo og unsay maayo, kuan sa lang statement ha, ba tumalikan nito taon sa ato sa pedangat na pipila ka pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the So point. actually kining maong kaso dili ni nana kadako gyud kundi pas Martin Romualdez may na-involve. Si Martin Romualdez may na-involve. So nagsangka ni ang kontra ini kini mga higala si Franco Mabanta og si Martin Romualdez at ipakita ni duha ka naong nila dong names. Be tapad na ilang duha ka naong kani. Kini gyud lang duha mo oy ga bangga ni ini. Si Mabanta iyang gihulga sa Martin Romualdez nga ni ako'y 90 minutes video expose ni sa imong anomaliyas flood control. Unya kini devastating matud pa sa iyang statement. That is why matud pa nahitabo ni because what we have is devastating. Unsay naa na mo makadaot gayud. So delikado madaot si Romualdez kung mapagawas kining maong video. Mao na nga pwede di ni mapagawas mohatag kag kwarta. Straight to the point. Si Romualdez may gala willing mohatag og kwarta pero gipadakop man ning Romualdez, maro-maro man sa ni Romualdez dai. Gi-entrap man so na-entrap gyud. So tuwa na sa kustodiya sa NBI. Kana sa mga higala anha raw tanak kutob. Sus pag-abot mahigala sa ASEAN Summit. Si Ate Claire Castro mga kahigalaan pag kandak og press conference. Inay ang isgutan kini mga ASEAN Summit nga mga activities na apil po question dito sa usa sa mga sakop sa media kay bag-o malagi nadakpan mga kahigalaan ni si Franco Mabanta. Na-apil og question ang mahitungod ini Franco Mabanta. Kay kini si Franco Mabanta mao man gud ni mga kahigalaan ang social media manager ni BBM na tong 2022 nga eleksyon. Straight to the point. Doon naman usa man sa mga sinaligan ni BBM. Panahon mahigala sa unit team. Si Sara o si BBM ni Dagan atong 2022. Kini si Mabanta mao'y sinaligan sa iyang social media mahigala na platform ni Bongbong Marcos. Pero in fairness mga kagalaan, dili lang ni kang BBM nga kuhaan masad siya. Mura na siya o kanang expert ba aning social media nga ang uban magpatabang po niyang ubang politiko. Muna akong ipakita kagahapon, di lang ang tunanagan pagka 2022 election, si BBM, hasta si Isko Moreno, si Manny Pacquiao, apil gud sila pod nga nangutana og ni hire pod ini ni kuan. Malagmit ni professional dealing lang ning iya indekin. Kana bang mga expert pa nga magpatabang sa ka mga kagalaan bisag tuan na ka speaker sige lang tabangi lami unsa ano pagpadagan imong social media konsultancy lang. Pero more on kang BBM gyud siya nga habig. Uban si Sara og si BBM at that time.
Kay tanawa, asam itong mga pictures dong. Na-pictures na si Mabanta o si Isko Moreno. Na, si Isko Moreno ni dagan mo sa itong panahon na. May patabang ka kay tanaw ni mo, may antigo man siya. Nato diha. Okay na, kani Mabanta o si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao, ni dagan mapapagka-presidente. Unsaon man nimo pagkuan? Unsaon man nimo pag daog pinaagi sa social media kay kung kandidato kagod ang tanan nga mga media imong sudlan, traditional media astang social media, unsaon man ni? Unsaon man papaviral sa ani? Asas Grace po. So mo ni iyang mga suod. Kay pwede man nga tao siyang BBM, pwede man nga tuas siya mahigala sa kampo ni BBM kay iya man ang in fact naman na nigawas man as kuanday nga tudlo sa gyud ni BBM nga maoy iyang social media in charge kini si Mabanta. But at that time kuyog na sila si BBM o si Sara. Pero siya kuhaon sa nila ni Isko Moreno, kuhaon sa ni Manny Pacquiao, medyo mantigo ni mataan na. Karon, daghan gyud mo kuha niya, karon bulyaso na ihay nagtudtod. Og ang pangutana sa media dito mahigala sa Lapu-Lapu atol sa ASEAN Summit. Kini iyang pangutana gitubag lang ning Claire Castro mahigalang klaro-klaro lang nga pagtubag unta. Nyawa na lang ta sa mandahig mahigala sa Duterte kay imong tirahan makagalaan ning kampo ni Duterte sa pagkakaron. Daghan dayon ang mga react mga kagalaan nga mga tao ba. Ang mga tao mo imo react, ang mga tao mo imo research. Kay ang giingon man ni Claire Castro, guba man mahigala, guba. Iyang giingnan si Martin, makaguba ni Martin ng 90 minutes nga iyang giandam nga expose. Aya sa nadong names, unya totoo lang names. Makaguba ni Martin, pero naunsang hitabua, siya may unang naguba. So pag press conference si Ate Claire, dito na mahigala na daot. Kay iya man mga kagalaan nga giduhig. Yeah, sige, dong, ato ipakita tong video kanay dong. Sige dong. Katong video ni Ate Claire. Kini. Dinhi naman ko ni na-trigger na hinoon. Ang katong pangutana sa reporter ko no. Unya dayon. Baka may reaction po ang palasyo dun sa pagkaka-aresto kay Franco Mabanta, PGMN founder, kaugnay dito po sa extortion case sa dating speaker. Ang nais naman po ng Pangulo sa lahat ng pagkakataon, managot ang dapat na managot. Kung mayroon po silang dapat na panagutan, kung mayroon po silang ginawang krimen, dapat lamang po nilang itong panagutan. Pero definitely, kailangan po ng due process sa lahat ng bagay. Follow up po, kilala po ba siya ng kilala po ba siya ng Pangulo dahil sinasabing may papel daw tong si Mabanta dun sa online political campaigns noon na sumusuporta kay Pangulo Marcos. Okay, pause dong. Pause sakali. Kana siya nga pangutana ha. Kana nga pangutana gitubag lang at Claire Castro dai nga kaila ba? Kay mao man ang dunay role. Dunay papel. Dunay may papel siya sa campaign ni BBM. So ang pangutana nga kaila ba sa BBM ani niya, ug yan ang gitubag kaila sa na kay gihire man na. O may problema dai umingon nga kaila na ni BBM gihire na niya. Expert na. Dili man nas BBM may nag-hire asa si Isko Moreno gihire man sa na kay kamao ba? Pwede man. Na may mga freelancer, mga sugid di paminaw nga magtabok-tabok lang. Kana mga media consultant bitaw kana mga nag-consultancy ini mga internet. Naman ko'y kaila ganyan na day nga Speakers Network at Tupos Speakers Network kay tungod kamao siya ba? Konsultahon speakers. Daghan sa madawat kwarta. O gitubag lang ning Ante Claire Castro nga kaila ba ning BBM mo kaila? Gihire gani na kay suito man sa media god. Pero di lang kami nag-hire. Ang uban po nga mga kandidato nag-hire po na. Wa na. Pero ang kang Ante Claire man god. Insa dili kaila sa Pangulo. Unya nag-andam sa mahigala picture sa mga Duterte nga kini. Ang mga Duterte may kaila day picture ay. Nagtapad og pa picture si Duterte. O kini si Mabanta. So iya mga higalang giduhig ang mga Duterte. Pagduhig sa mga Duterte tungod sa picture. Sus nanggawas ang daghang pictures o mga videos nga masuod sa mga Marcos. Na, siya padayon dong. Muna sa nitabo. Sige proceed kasama names. Hindi po siya kaibigan ng Pangulo, pero siguro mas nanaisip ko po kung ito po ang inyong itatanong dahil ito po ay mismong pinost ni Franco Mabanta. Baka ito po ang itanong nyo kung ano po ang relasyon niya sa mga Duterte.
Okay, pause dong, pwede dong. Mao ni diha na trigger. Kay ngiyang tubag mga higala, dili ba tubag tubag ba lang. Ang iyang attack bitaw day. Medyo may pagka-attack dog mo sa Ate Claire Castro. Og iya lang ang gitubag mga higala nga kaila bang bibi mo dili or dili kaila. Okay. Or kaila. Pero iya, dili kaila giwitik pa man niya nga ang relasyon siguro sa mga Duterte. Kay tinuod man sad nga dunay picture mga kagalaan si Ate Claire Castro nga si Presidente Duterte o kini si Mabanta nagtapad. Kining usa ka picture pod si Sara Duterte o dunay katapad may si Mabanta naa sa likod. Mo nang maingon siya nga suod ni sa mga Duterte. Dunay relasyon sa mga Duterte. Ato kunong pwede ba na ma-zoom in ato names? Kining picture sa kasamang ni Muel. Mo nang ipakita ni Kwan ni Claire Castro. So ang iyang tubag dili na kailas ng BBM. Pero kung mangutana mo sa relasyon sa mga Duterte, kini o. Mo na siya. Kaning names. Okay, thank you names. So kining usa ka picture si Presidente Duterte nagtapad sila ni Mabanta. Ang usap ka picture si Sara Duterte og nese katapad nga babay naa si Mabanta sa likod. So mao ni ang buti pasabot ni Auntie Claire nga suod ni sa mga Duterte. Sus ang react mahigala ang mga tao nabay sa daghang pictures mahigala nga nagtapad po sa BBM nya mas grabe ito ilang tapad. Kay kini gud nga picture mga kaigalan. Pwede man kining kan Duterte ug si Mabanta unsa may kalainan ang picture ni Isko Moreno ug ni Mabanta nga nagtapad. Unsa may kalainan ini ni Isko Moreno o ni Manny Pacquiao ni Mabanta nga nagtapad. Sa to pa suod sila Manny Pacquiao, suod sila ni Isko Moreno, suod sila Duterte, pwede. Pero pwede pod nga dili sila suod nagpa-selfie lang o nagpa-picture lang. Kana nagkasugat lang ba? Unya magpa-picture, pwede. Mo sa ning kang Sara. Tanawa. So, og atong mga higalang itapad ko para ma-analyse natong maayo dong names. Pwede ba na matapad dong kanang picture ni Duterte og ni Mabanta, picture ni Manny Pacquiao og ni Mabanta, og picture ni Isko Moreno og ni Mabanta? Kanaw. At the same level. Unsa may kalainan ani? Ni Manny Pacquiao og ni Mabanta. Ngano nga ipahid bang gyud niya nga sa mga Duterte? Straight to the point. Og mauhon manggalin ang mga kaigalan. So mahimo nga kini nga picture ni Duterte o ni Mabanta pwede nagkasugat sila ani. Kanao. Unsa may kalainan? Pwede na nga nagkasugat na event pa day ba? Na event unya human nagkakita, unya nagpa-selfie. Kay kini Sara daghay man pa-selfie ani dayon. Pero wa magpasabot nga suod mo, pwede gani wa makaila. Si Sara mahigala. Pareho ko na mga kandidato gud nga moanhin nato sa sibianan mga sugid ti paminaw bisan si Amy Marcos ako tong gi-interview. Pag mag-interview na pa-picture mi dakin. Ayaw ko ina suod mi Amy. Di sige ko mangangkon og una mahigala kay basig sunod kita na mo Amy kalimot sa kong ngaan ganin dakin. Hindi ko mag-assume, Naman to mong picture ni Amy Marcos inday Maris nagtapad sa mi ba? Asa man to picture ba? Tapad. Wa pasabot na nga suod ni Amy. Duda gani ko to sa Amy Miguel kailala to nato ba? Kita mi sa DWHP mga Pilwan Nyok ni DWHP man. Pero magkita mi to sa coffee shop dai kalimot sang asa kinsa gani ka? Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, ato balikan ha. Kining beses ni Ate Claire nga nagtapad si Duterte og si Mabanta suod sila. Nagtapad mahigala si naapod si Sara Duterte na ikatapad nga lain. Kinsa man to mo lang si Jimeno dai, babayhan na. No? No siya ni Jimeno no? Iyang katapad. Kato lang sa dong, katong tapad ni Duterte, katong gipakita ng Ate Claire lang dong. Katong gipakita kana siya no, kana. So si Sara Duterte kini si Morag sa ni Jimeno man siguro ni. Unya kini si Mabanta naa sa likod. Pwede man nga ningon yung pa-picture ko ninyo anak, pwede man. Doon ay event pa ka, kapuwa ko ni mga kwan, nagpuwa ko ni mga sinina day, basigi ka ning parade. Gikan parade ba nya, pagkaman rally ba ka or parade ba ka o gikan ba ka nag-jogging. Unya human nagkakita mo dito, nagpa-picture ka. Pwede. Kini pong kang Duterte asa man to ko Duterte kana dong Nya atong i-zoom in ning usa dong. Kanang nagtapad si Duterte og si Mabanta. Nagtapad si Duterte og si Mabanta. Pwede man nga nagkasugat sila. Una usa ka event nga nagka-meet sila. Unya nagpa-picture. So insuoday mo. Dili pa ang event kay tong tan-awon. Ano kung giingon nako picture ako ipakita ninyo. Example.
Asa man to sa Aimee dong nagpa-picture mi Aimee dong human sa mga interview to milabay Birnes. Kani. Kani nagtapad mi Aimee Marcos. Nya suod mi Aimee. Ako kaila ko Aimee, senador man na, karaan man na mahigalang Marcos ko na. Pero pangutanan kaila ba sa Aimee nako? Pwedeng makaila kumusod sa sa mong sibianan DYHP minumdom sa Rufil Banyok man ka. Pero magkita mis coffee shop pagkaingon sa Aimee kinsa gani ka? Mag-abot mo laing lugar ba? May lang mag-abot mo sa DYHP, kikisabot sa Rufil Banyok, DYHP man eh. Pero mag-abot mo dito sa Kwan, airport panalitan. Kanya mo great ka, basta magdahong ka ba, uy, Senator Aimee na, mura kag hinangop, kanya man, wak katagda. So kanang pagtapad og picture, wa magpasabot nga suod. Ha? Kamo dihang naminaw nako karon. Kapila man mo nagtapad-tapad og picture na mga artista mo pa-picture sad mo. Makikita mong Idol Mikey mingon so kagwapa ni Idol Mikey mapa-picture sa kubi. Okay ra kada Idol Mikey. Des tong pikas nga akong ko-angkor karon. Akong part sa IFM. Ha? Pa-picture mag-host Idol Mikey rog mga events. Inig-host ni mo kasal Idol Mikey o mag-host ka og kwan ato pag sinulog ikaw may MC to pag sinulog daghay mo pa-picture nimo ay Idol Mikey sa IFM pangutan na ron kaila mo Idol Mikey basin sunod og kwan og nakalimot na sa Idol Mikey nimo lahi man guna mahigala nga suod mo kay kauban mo or unsa may nakapasuod ninyo unya labi pa kanang mga okasyon gyud may masuod si Duterte og ang mga Duterte og mga Marcos sus ni gawas man ni maong video asa man tong videos birthday dong katong birthday ko no dombe birthday gyud mismo ni Franco Mabanta ako naman ang ipakita pero for emphasis at ipakita balik sa man todong names bebe ato i-play ko no kana kato pag suod gyud niya nga na surprise kun tahay sige ko no i-play ko na to ni kana sige kana play o audio. Sige, padayon. Surprise din sa birthday, ha? Surprise. Kana, gakos, biso-biso, kani, gakos, hag, na. Okay, hag. Sapat, ikuan. Si BBM, hag. Wow. Pwede ba na siyang asa may masuod ani kini naghag ug kato nagtapad na si Duterte og si Kwan si Mabanta. Kining hag lahi gining maghag oy. Ha? Ada asa may suod be kung kamoy mapasultion asa may masuod ang maghag og kining tapad ra. Kanto si Attorney Claire Castro, Ate Claire unta, wa na lang tanya na ginana day. Simple lagi kayo. Nangutanang kaila ba? Kaila. Kay gi-hire na as media manager, kay maayo na sa kuan ana. Pero gi-hire po na sa uban, gi-hire po ng Isko Moreno, gi-hire po na ni kuan ni Manny Pacquiao, gihimo ng consultant ni kuan ana. Daghan mi ana hire ana. Way problema. Pero iya mahirong yun, dili na kaila, hindi na kaila kuno sa pangulo. Hindi kilala ng pangulo yan. Unya sa mga Duterte noon. Ipakita niya ng picture dayon. Unya og dili ka kilala di po ka muhag anang kalakiha inday oy. Kanang muhag ka mahigala medyo kaila giba na oy. Ya kini birthday gud ni. Birthday gud ni mga sukitig paminaw. Kanang birthday di man ka basta-bastang mo gate crash ka lang ana. Labi pa pila gani ka mga tao. Unya naagod ang presidente inday kin. Ang gwardiya ito sa gawas labi ni Gardides gawas. So, exclusive na ang makasuod na diha. Ay, kung yung di mo kaila na, nga kagamay lang ng mga tawhanan ng naa. Selected individual sa manang naa. Unya, kana gitagaan kag time sa presidente, di lang ang presidente. Ang magtiayon yun, ang kupol yun, mamihatag. Suod ay sila sa mga Marcoses. Tara, ato tiwason ang video dong. Nahag si Marcos ha. Yan na po si Lisa ron taon. Sige dong, names be. Kana gipikpik pang abaga
I've never had a surprise birthday in my life, a surprise anything in my life, so thank you so much. I don't know whose idea this was, but you guys got me. Thank you so, so much. I feel special, so thank you. Thanks for making me feel loved. I love you guys. Thank you, thank you. Special birthday surprise. Kana, si Lisa Marcos, pause dong, pause. Kini yung talikod. Ato, ipatakilid ko nung gamay dong. Klaro kung si Lisa ginadong. Kana, ha? Kana. So na si Lisa. Limang ka nang mag-imbitar kag birthday na magtiayon ang presidente o first lady. Inana daykin muhatag kag time ana. Susuod mo. Suod di ay siya sa mga Marcos. Dili ingon nga suod sa mga Duterte just because sa basis mahigala ni Claire Castro at picture. Straight to the point. Una mo ko sa Ate Claire God og kwan picture di na nagagawas na hinuon ni mahigala mga picture, mga videos. Kanina ning birthday man God. Dili ka pwedeng mo gate crash anang birthday. Labi na diha ang presidente o ang vice presidente, my God. Dili ka basta-basta ang kadto ra yung suod indekin. Katong kaila ra gyud ana, may makasuod. Oo. So gamay ra mga higala, gipinili ra ang makasuod ana. Oh. So mo na, nabali sa istorya dong. Abi ato paminawon kon istorya dong ano dong. Oh. Sige, sige. I want to say I've never had a surprise birthday in my life. From here on in, I will never trust any of you. Any of you at all. I love you so much. Thank you. Okay, nya kini nga birthday day sabay gyud ni BBM day. Gi-surprise gud siya mga higala. Gipaadto sa balay ni BBM, gipreparahan siya. Sus Ginoo ko. Inana kasuod. Kay og di kasuod nga kuan nga birthday preparahan ka bisag ganing kanang pag preparar og cake dakin. Medyo kuan gyud ka special ka ba? Special gyud siya. Mano ingon sa iyang speech na feel gyud yang special siya. Paminaw tong speech niya dong dong balik-balik ko dong katong iyang speech dong. Sige, dito mas bahay ni BBM din baby. Kana, be. Sige, be. I've never had a surprise birthday in my life, a surprise anything in my life, so thank you so much. I don't know whose idea this was, but you guys got me. Thank you so, so much. I feel special. So thank you. Thanks for making me feel loved. I love you guys. Thank you. Okay, boss. So, gi-surprise siya ining iyang birthday. Wa siya kasabot ng kinsa kuno ning idea, pero gi-surprise siya, Sa Forbes Park dahil nila ni nga balay, mga kagalaan ni BBM, nag-post ini si Franco, gitawag pa niya og tita Lisa og Tito BBM. Tito BBM. Sila gi so odi ay. Dili na malimod ka na. Unya si Sandro, napagito day nga naas na ay iro si BBM na ay kwan. Tanawa ko tong picture usadong, ana ay dog. Kani asa man sa law ni BBM. Kini wa man mo magkasugat ng anig nasa mall. Wa man mo magkasugat ani. So so ang iro ni BBM suod pod ni kuan ni Franco kaila niya. Niya kining iro mangamo ba ning iro. So kaila kayo. Anya unsa man nimo na pagpamasangil nga suod ni sa mga Duterte nagtutod naman ron. Suod gyud sa mga Marcos. Straight to the point. Plus do na pay pangpangaon nila ni Sandro names asa man tong nangaon kani nangaon sa Sandro. Ya sila ra gyud duha ha. So nya kini ngani nga kan-anan mahigala maka-istorya man gyud dugay-dugay. Di man gini nagbangga ra bita mo para Duterte nagkabangga mo pa picture ka. Kini istorya gyud dugay kay mangaon gud mo. Nya kini duda ko fine dining pa ni. Kay mahalon man ng restaurant day. Fine dining pa ni. Mulag nagpauna-una sa ni kanang samtang paabot sa main course in Damaris. Order sa nachos gamay, kaon-kaon. So, lugay kayong istorya gina ni. Mao ni suod. Kanang mangaon mo ba? Punya nang naipicture nga nagtapad lang mo dili kakaingong suod. Oy. Kaning picture nga nga kuan gyud kini ni ang inani na ngaon nagoy
sigurado man kana may mga gwardiya ni. Kini Sandro pila ka gwardiya ani, anak ko ni presidente day. Di mo minus mga butang talang na PSG assigned ani mga napo butang talang. Na congressman do ka nya majority floor leader, congressman plus anak sa presidente, labing minus na po ka gwardiya, labing minus. Pero ang mga gwardiya wa oy, palayo mo kay mga on silang duha. Si Franco Mabanta og si Sandro. Unya imong inon nga napagani ang kuano unsa man ni si Franco Mabanta is with Fairbank, Marie and Sandro Marcos in London. Uy, London man di ay United Kingdom. Be ato masahon. Di man pod ingon nga nakasugat sa London, no? Di man pod kinangaon naman sa daan, no? Be sane belated happy birthday to my bro Sandro. Bro di ay niya. Bro Sandro Marcos. No such thing as royalty in a Philippine democracy, yet you carry your last name and princehood as well as any young man in your situation could. The kind of dude that would make my set that could make any set of parents proud. See you when back in Manila, man. Oh, so dito sa London. See you, kita ta nagbalik na sa Manila, man. Kini yung kalakihan na pwede pagkabuking ang Clear Castro anong kalakiha, oy. Di manday nga ko na, kanipa, oh. Kini, dili man ni nagsugat sa mall, nag-istorya na, no exaggeration or hyperbole, to the coolest man I've ever met in politics and one of the coolest human beings I've been lucky to call a friend in my lifetime. Happy birthday, Bongbong Marcos. I grew up a very different person from my dad. He's a gentle and modest man, as you know. A consequence of this is that I rarely ever gave him the chance to be proud of me. One of the few times I saw him beaming with pride was when he was watching me standing next to you on my birthday and feeling appreciated. It felt quite nice. Thank you for that and for the giant wave of other moments I'll always remember with warmth and kindness. Perting sa ora di ay gyud. Perting pagkabuking ang antiklero ng kalakihabidan di malasa ang antiklero. Naguna-una mo ko siya, day? Naguna-una sa fire ba? Ayaw, siguro adaan og picture may mabasihan. Siguro adagwa pa po'y picture ni Mabanta ni BBM. Diha na daot, manghigala. Diha nang laay. Haskang di malasa. Wala sa naguna-una. Pag ingon nung tanga, kaila ba ni BBM? Pwede ba mo ingon ni kaila? Sabi na, daw tanan na, kaila. Kaila kay social media expert pa na. Na dili man lang kami mo ikuan na, mo adtom kanin ni Isko, mo adtom sana na ikuan. Napakani sa picture in really, nasa ikuan. Political strategist na. But it doesn't mean nga appeal ko na yung krimen yung himo nag-entrap sa wa kilabot ana. Pero gihire na mo na usa kay gayon. Pwede man day. Nga naka-hire ka na niya isip social media nga expert, gihire nimo pag mahimo sa krimen wa tay labot. Uy. Ang problema ang anti-clear kay iyang dipinsahan maayos BBM, gitira niya mga Duterte. Ay sus ni baos oy. Nasimi ipit si anti-clear aning kalakihan. Nga portion sa mahigalatod kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule mga nabuhi sa tagamang. Mga timailhan nga ikaw dunay daghang mga toksin sa imong lawas, mong dili ka regular nga makapagawas sa imong hugaw, dugay kang mahilisan o magbutod ang tiyan. Makasinat sa pag-insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan o talutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron makaangkon umay panglawas. Inumatagad daw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Okay, di malasa na nakadahatag tigaw ani sa anti-clear ginoon. Kay ni dako man ang isyuha may gala. Although dako na sa daan ha kay kinanagon si Franco Mabanta di man ni dako gyud kayo. To be very honest, pag buto ini isyuha mo pag kay nako kisa man ni si Mabanta mo may gisgutan nila day. Nya ngano man ang gisgutan man anti-clear.
Pag primero ka ning gawas ani isyo, wala nga ni ko manimbaling paghuman pag press conference. Mo may gihisgutan ang declare. Di na pugos na pag kay kinsa dyan na sa mabanta. Mao day ni iyang background. Ha? Mo na ingon ko nga ako lang nang isulti ang background niya kay tingali kamo dihang mga social media sabi, mga social media, mga netizens ka ila mo, but ang akong listens radio duda ko wa kaila. Mo na nga ako mong ipaila-ila maonis mabanta. Kay basik palihat na nga mo pa'y pagkaila na to ining kalakihan ng baguuhay lang. O niya, mauna ni. Ugwa pa mag-una-una sa antiklear. Ani, duda ko dili mo react ang netizen day. Iya man kung ginauna-unahan ko, dili na kaila sa mga Marcos, kaila na sa mga Duterte. Ay sus, nanggawas ang tanang videos. Ay. Mga pictures o guban pa nga sila di ay. Mo isuod sa mga Marcoses. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.